sacrifice history. Atong panahon sa tuig 2020 bulan sa Marso, nga usa ka panghitabo nga wala dahuman kami abot ang usa ka pandemya. Kami kaylap sa tibuok kalibutan nga maong sakit nga makapatay gayon nga gitawag nga COVID-19. Maong COVID-19 nga usa ka sakit nga maoy hinungdan nga gidili ang mga panagtapong sama sa naangdan sa mga Kristohanon. Nga mao ang paghimo og panimbaho. Tungod niini nga mga sitwasyon, tanan relihiyon o tanan nga mga kasimbahanan ibawalan ang paghimo og panibahon sa maong simbahan tungod sa pandemya. Apan ang atong usa ka igsoon diha ni Kristo nga mao si Bro Dionisio Bacos isugyot sa iyang mga kaigsuonan nga kung mahimo sa panimalay na lang usa magahimo o panasimba aron ang panibahon dili mauntang gayon. Ug sa maong desisyon nagkahiusa ang tanan ug nagkauyon ang matag usa nga didto pagahimuon ang panibahon sa panimalay ni Bro Dionisio Bacos. O isugod ang atong simbalay ni atong bulan sa Marso 22 nga adlaw Domingo, minabay ang mga semana o bulan ni atong mga tuiga apan ang maong pandemya wala gihapon matapos. Din ang atong mga kaigsunan nagapadayon gihapon sa pagbuhat o panibahon sa maong panimalay nga gitawag og simbalay kay tungod sa sitwasyon nga dili makagawas og mga simba sa maong simbahan tungod niining pandemya. Kung wala dangha sa pipila ka buok nga nagasimba sa maong panimalay nga mikalit og daghan ang mga tao nga nagasimba nga ang uban dili nagayon nasigo sa maong panimalay. Ug atong usa ka igsoon nakakita sa maong sitwasyon o nagsugyot nga maghimo na gayon og simbahan dinhi sa First Gate Santa Irene. O kini nga mga plano ipaabot sa atong igsoon nga mao si Pastor Jonathan Ogyam. O ngadto sa mga katagpuan nga mga elder nga makatukod na og simbahan gayon. Usa nga miuyon atong igsoon nga mao si Bro Dionisio Bacos, Sister Frisalda Guyo o Sister Marilo Roda. Sumala pa sa Guyo family nga adunay usa ka balay nga gipanag-ilihan sa ilang mga ginikanan o nagadesisyon nga maong palaya pagahimuon nga temporaryo nga simbahan. Samtang wala pay target nga kung asa dapit nga lugar nga pagatukuran sa maong simbahan, sa maong desisyon ang mga kabatununan nagkahiusa o porsigido gayon nga pagatukuran ng simbahan dinhi sa First Gate. Apan kining mga planuha ipaabot sa atong Pastor Jonathan Ogyam dito ang Pastora Esther Siguala nga atong inahan sa Assembly of God. O diin ni atong Pebrero 25, 2021, ang mga kabatanunan sa First Gate Santa Irene nakasinabot nga magpahina atong palaya nga gihimong temporaryo usa samtang wala pay kapastaran ug asa gyud itukod ang maong simbahan. Ug sa adlaw sa Domingo, bulan sa Pebrero 28, 2021, isugdan ang maong mga panibahon nga mao atong sa ulog sa atong anibersaryo ug mao kini ang pinsa nga gisugdan ang pagsimba dinhi sa First Gate Santa Irene. Saksi gayud ang mga nanay sa maong pagmugna aning tanan. Sa mga pipila ka mga bulan ang milabay ang Dios nagapadalangin kayod dinhi dapita. Kay nagkaanam kayod kadaghan ang mga katawhan nagasimba nga halos uban sa gawas na lang gayud buingkod. Tungod niini ang atong mga elder nagkasinabot nga kining balaya nga gihimong temporaryo padakuon pagayon tungod sa mga tawo nga magbuot na og ipaabot kini kay Pastor Jonathan Ogyam. Miuyon gayud si Pastor niining mga desisyon ug ang tanan nagkahiusa gayud nga paga-extensionan ang simbahan nga atong gihimo nga temporaryo. Diin atong mga kabatanunan, mga nanay ug mga tatay nagtinabangay o nagkahiusa ni adtong John 24, 2021. Sa pagpadako sa maong simbahana o atong usa ka igsoon, nalintabang ang atong mamantayag sa maong simbahana nga si Bro Alan Gabalio sa maong pag-isinyo sa simbahan. Apan ni anang tumura, wala may pastor nga nitawat niini ug sige pa lamang
gayud ginapadalaan og mga pastor aron sa pagwali sa mga katawhan diri Dapita. Tungod niini nga mga sitwasyon, gusto sa atong mga kaigsunan nga mabutngan gayon og pastor sa First Gate Santa Irene kay naa naman temporaryo nga simbahan. Ug sa wala damha nga duol sa atong dapit, nagapuyo ka siya ng desisyon nga iyang dawaton kini simbahana nga siya maoy mahimong host pastor. Ug nalipay kayod ang mga miyembro tungod kay naanay pastor mga dumala sa karnero sa Ginoo. Tungod sa mga sakripisyo sa atong mga igsoon nga matukuran kayo dinhi og simbahan. Nakahuna-huna si Bro Relandi Goyo nga ipangalan sa maong simbahan nga a living sacrifice Assembly of God. Tungod sa mga sakripisyo o pagserbisyo diha sa Ginoo, ipaabot kini kay Pastor Jonathan Ugyap na ipangalan sa simbahan o giuyunan kini ug sa kadaghanan nga maoy ipangalan sa maong simbahan. Niadtong bulan sa Setyembre 11, 2021, sa adlaw nga Sabado nga gi-install kayod ang simbahan ni Pastora Esther Sibuala. Dinhig Dapita ug ang host pastor, deacons ug mga leaders sa mga every department gi-install sa. Diin dili na kayod temporaryo maong simbahana kundi opisyal na gayod nga naanay simbahan sa First Gate Santa Irene. Ang Diyos nagapanalangin gayod diring Dapita tungod sa panaghiusa sa iyang mga katawhan sa pag-alagad sa iyaha nga makatukod gayod og simbahan. Ug karong adlaw mao ang atong pinakauna nga anibersaryo sa bulan sa Pebrero 28, 2022. Adlaw sa Lunes nga tungod sa pandemya nga COVID-19 nagkamugna ngayon ug simbahan dinhi sa First Gate Santa Irene. Ug karon atong isaulog og ipasalamatan atong buhi nga Dios tungod sa mga panalangin nga iyang gibuo nga nahimong mooswagong gayon ang mga kastuhanon. Bisan man tuod adunay mga pagsulay nga miabot mibati og kaluyahon apan wala makababag ang pagsulay o nagapadayon gihapon ang mga katawhan sa Dios sa pagpangalagad uban ang pagpasaulog sa anibersaryo. Og hangtod karon ipadayon gihapon ang pagsaulog ining 3rd anniversary ni ining tuiga sa 2024 nga gitimahan og Through It All. Karon atong pasalamatan ang Dios sa kusog nga iyang gihatag kanato. Happy 3rd anniversary kanatong tanan. Salayon ang Dios.